Mo na gikan sa Amerika oh. So salamat kay kadto sa gikan sa Amerika. Sukrit-karit kog luto og ganang pansit guys kay abot lagi isang anting nga gikan sa dalagit ya yang lulo. Ja napoy ihang lulo nga gikan sa Amerika. So mara din yang ikadalit pansit, mara may madali-dali. Guys, majong adlaw na tong tanan ako na puni guys si Ruby Provinciana. So na guys nalipay na ko kay ni tubo na ni atehang palaya nga kuan bitin. Ja kuan ganang wala gid ipangdang seed dito sa kuan ja kani upo. Kanawa pa kadto siya nito nga guys, upo na siya. Yeah. So nagtanom ko gusto og upo guys kay malipay ko magtan-aw nga ng upo bitaw nga nagkadug bunga. Diya guys, kaya nalagi lang auntie yung yang lulo nga gikas dalagit. So nagluto ko kuan guys kanang sikwati nga gibutangan hawag tuno sa kuan bitaw. So lami man na silang sa pares ug buwad guys. Lami pas Milo. Paray si Dante. Like kasi klaseng chocolate to. Nai KitKat. Isa na KitKat, Mars, Twix, Hi KitKat. Kani mo lami o kani o. Naganti tao ng Kao na lang. So guys, di yung mga chocolate. So di ni pwede mo kaunin mga anak dani kay gipang ubo lagi gipang sipon. So ano isang taguan kay maka samot ni siya katusa. Namun salamat day sa lolo ni Cristel nga gikan sa Amerika. KitKat. Nangaon kay dako man kadtog dagat dari laman misa. Lajus dagat. Makuha mo ang dagat. Dia gikan sa Amerika oh. Mo na gikan sa Amerika oh. So salamat kay kadto sa gikan sa Amerika. Nay lechon nga manok. Salamat sa kanak. Salamat. Yang birthday man ako still. Gitingob na ni August 5. August 5 hotel. August 7 mo ni naghatag og litson ni Cristel gikan pas Jinsan. Oh. Gikan pa tos Jinsan gipadas Manila. Kuya wa po to. Gikan pa tos Jinsan nya imong gipada pa tos Manila ang litson. Oh, anong year yun? Masang hira to nak. Asa man putara sama na gusto ka na election sa imong birthday. Pila imong edad ato nak? White parta daw. 7 years old si Cristel. White parta si mama. Di manggod. Kung gusto baka ganahan baka ka. Oh, tawag na ako bitsay patawag man ay election. Yeah, salamat kay kadto sa palitson. Kita ko sa nakuha sa. Nintendo na. May pa yang lulo sa gikan po ni sa kuan New York. New York Cubao. Sa New York Cubao na sa gikan. Kay mag-videoki ron, videoki di ta maka vlog guys kay na videoki. Salo-salo na mong kuan guys kanang pansit. Mama sa mga bata niya. Mo din nilang mama sa mga bata guys nga patkabuk dari sa kuan. Ha? Ay Mexico Pampanga din gikan. So maniud to ta guys. So lang wapas papaidi kay agdagat guys arang ka dake na diyan dapat di mga diwa mi mga dari dagat kay kuan wa mi mga dari kay napay mga trabaho po dari spikas ja di kag tadi maka paniud to na agdagat dake ja bawd. So maniud to sa ta guys. Gikan ning Amerika man ni. Mura ogban akong kaon na lang instead of exit 7. Ay, ang ban kay dagang sulod. Ano mo karga tang tanan? Mag round south ta. Kung exit 7 yang ban 28 tapos may diferensya. O di ato na ako sa ban. Una daonan man ako kuan. Kay mabinta na akong pikanto daonan ako 450. Adi gabay lang siguro. Gabay na lolo. Ano suya asir to gahulap na. Klubiri pa okay. Punta lang ka sisig para kaster. Wah, di mas muda. Kasi ko to mong tos dalan. Nagkaon naman. Yan pila. Okay. Kato sa iyo to sa kasada nak. Ha? Ato ihatod dito sa kasada.
Di, layo ra. Hinay ha? Na, di nakaangkas lagi oh. Sibog-sibog lang ka dito, ayaw na palubot, kaya rin siya mabukat ba? Tara? Okay. Hamping. A few moments later. So guys, July 17 day ron guys, dapat siya magpa-medical nja. Sama nagiubo man si Jagi. Sipon nja. Gahi kadyo siyang ubo. Sipon. Tanan jud mi dari pati spikas nja. Ano kayo inom tagtambaw na? Sakit kaya pa yung tutunlan? Magdi na siya makatingog si Jahang liog nga kuan sa kay itambaw na ni Nija nga. Uso man jud kadyo ron ag ubo ug sipon. Tanan da dos pikas gipang ubog sipon kami. Diyan nak mga medical ron nak. Ala, ano ko. Gahira ba ni mo ubutan di kay magkuantag lagundi. Kina kay manarbaho ra ba ko dos pikas di man ko maglingkod-lingkod guys basta na ako'y sakit kay masamot. Ginagano mo adyo na kay anong inom sa uguan? Nagluyan mo naglaga kag luya gabi eh. Naglaga ano sa luya gabi guys, ibutangan og limonsito. Sama na yung namay kuan ron kanang panahon nga paiba-iba. Salamat day kadto sa nag-update sa Bagjo. Si Mark Cooper. Mark Cooper to nak no? Ni misis na po siya na karon. Salamat. Siya amping tanan guys. Kay malagi na naay mga sakit rong panahon na kanang uwan init. Tapos ni kulpud, bawon sa nigi kuan man pud gi kujabid pud. Si Nicole na sang gipainom og kuan kanang kitang gipainom nimo gabi inak. Planax. Kay ara man jang kainit. Maduglis kristal kay wani ka mo init. Di ka init nak no. Ubura jud na si jaguan, sipon. Hey guys kanang hapon na. Sa magluto ko ron og panihapon sa duha ka bata kay tuwa lagi duha ka bata dato guys higda. Diyan lang tong gipainom og tambaw. Diyan giganahan ko nagtan-aw dari guys. Kay nanay bunga gatehang daghan kaadyo na. Itong sili. No, daghan kaadyo sa bunga. So napadi gasunod-sunod og kuan siya guys hang wa manis jay. Kuan kanang tawag ito. Wala na say bubo nga kuan taig bakaran na itis manok. So makabunga day guys sa kanang itis manok ug kanang taig baka. Diya wala gyud ganap rong adlaw ron guys kay malagi na kanang naigipamatiin diya. Hang ako okay na ko kay magugumra man ko og luya. Si Crystal pud gabi nagkuara pud sa luya kanang nagugumra pero gahi jud kaadto siyang ubo. Manang dili na siya makapamedical karon kay dapat magmedical mi karon kay ipasan na lagi ang ilang medical sa ilang eskwelahan ng enrollment. Diya di man na pamedical kay naalagi ubog sipon diya gilantan lagi puto sa gabi diya karon murag okay na siya guys kay hamanggi kuanan og kanang laga ko og lagundi dahon lamang ko yung mga tanom daring lagundi na dahon diya hangon painom pud si Nicole kay kuan lagi karas Nicole di lagi mawad-an sa kuan ubo na mag-uo ko ba nga na mga sakit ng itong mga anak lagi di ba lang ako na lang naisakit di na laman sila. Jag ako guys kanang gisubawan ako kay malagi to nawanan ko pag graduation. Kanang nawanan min tanan pati dos pikas si panglantan pud kay malagi na karon ang panahon grabing ka. Kuan ba? Muinit mo kanang muuwan nga na ba? Uwan og gabiin ja. Lain kadug panahon ba? Ja salamat kay kadug ko sa mga update sa YouTube nga na ako ni Bagjo. Si Sir Mark Cooper, salamat kadug. Jawa lagi tayo ganap rong adlaw ron guys kay malagi na kanang ja gahapon lagi na may bisita kay Domingo gahapon ako naka-upload ja na koy bisita dari ni ngari man nagijahang lulo nga kuanto siya guys kanang gikan pa to siya sa gawas kanang may bisita dari ni Nicole haw ni Crystal namo mo to siya ning suportang Crystal pud sa una ba nga kanang litsunan si Crystal gikan pa din sa Jinsan. Sa atong diuwan rin atong hangkuan guys kanang limong sito. So lang madeo man nga hang ero oy na guys oh.
kuha na siya kanang dagko na po siya na makalipay siya kay dagko na siya na kanang maado naman ni siya guys kanang mudagko na ni kanang himuon nato ni siya pang kuan ba tangan ubuyan ambawan na sa ubo agaban gali isugbara na nila anja kanon so nakadagko na siya gatang amuhang tuy-tuy nara siya dahil tuy-tuy dapit. So guys, kanang daghang salamat yung tanan. So nag-update lamang po ko guys, nag-upload lamang po guys kay madon na lamang po na masud bitaw nga piso-piso kay makatigom po tag ginagmay ba. Daghang kayong salamat yung tanan guys. Haritas dagat kay dagat murag hubas na pud kay kuan hunasan. Unja bang hinasan ta. Kanang lisod lagi karon panahon na guys kay si Papa Edi lagi kanang na pila ka adlaw na siya wa makatrabaho. Mo nang ako ngita jud dili ko magga sakit-sakit kay mo lagi na magnadyo na lamang na magpamassage maka kwarta ko maka kuno-kuno sa kinahanglan ni Cristel kay dahil pag nagmapamedical. Nandiyan guys sinasan siya na diyan mo lagi na kanang ang katundan hinoon murag okay na kay nagugumlay ko sige og luya. Kanang luya ra man siya hang ika kuan ja. Mas di ko lutong si Cristel nagsigda pahuway sa sila kay apong papahuway si Cristel kay sila pud sa kaadlaw nga grabe ka busy sa eskwelahan. Grabe guys ang daghan na kadto mga nag kuan dari kanang ipang ubosipon hilanat. Grabe jud kauso. Des ni aging simana gikan kog buhol gikuan pug ko kanang murag sa kapoy ra siguro puto na pero dali ra man pubawa basta ipahuway na nga na ligo na nahagdagat langoy ganiha naligo ko sa dagat pero medyo kuan naghang paminaw ba daog maahan ang paligoon si Cristel sa dagat pero kuan pud siya muli-ulian. Daghang kadto salamat ninyo tanan guys di man ta ko mag-upload ron ja namo koy mga kuan ngay madu na laman na ay masud lagi pud nga ginagmay nga piso sa tahang YouTube kasi nakalog sa dako na kadto lang tabang namo naho ka ng pamilya kay ginalay ko ni kuan nga dili ko no mag stop og upload kay ang uban mawa na lagi basta kuan ka na mag stop tag upload ga murag di na sila makasubaybay sa atihang kuan ja mama puy mo message nga nung wa ko nag-upload kay malagi na mga followers nga nag-atang na pud na pirmi. Daghang salamat kay kadto sa mga followers diha nga nagsigig atang na sa hang YouTube nga upload kay takod jud kadto tabang na namo kay madu na laman ay $3 sa kada video nay masud nga $3 ja kanang 1,000 na mo mga points na 1,000 views na may points na mga $2, $3 sana. Ako na jud lang tabang na guys. Makatigom-tigom ta mura na tang kanang nag-alkansya ba. Daghang salamat, thank you for watching guys. Ja, nawat ko nga na mo permi sa kuan guys kanang matan-aw sa mga video kada adlaw sa mga nagmahal namo. Daghang salamat. Ja, hamping ug ampo tanan guys. I love you all. See you my next vlog. Bye.